Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 12. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging semana mga kaigsuunan, ang verse 12 nagsugod og bag-o nga section niining sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Gidescribe ni Pablo ang relationship tali ni Adan ug ni Kristo. Si Adan mao ang type of Christ, anino sa atong Ginoong Hesukristo. Samara nga ang tanang anaa sa ilalom ni Adan gikondenar, gihukman, gumikan sa iyang sala. Ang tanang mga anaa kang Kristo nakaambit sa iyang pagkamatarong. Nahimo kining posible pinaagi sa pagtulunan mahitungod sa headship or pagkapangulo ug imputation nga atong gipasabot ni adtong miaging mga semana. Si Adan mao ang federal head, siya ang ulo sa tanang mga katawhan. In other words, si Adan mao ang nagrepresentar sa tanang mga katawhan sa kining gitawag og federal creation mandate. Ang iyang pagsunod mao usab ang atong pagsunod ug ang pagsupak ni Adan nahimo usab nga atong pagsupak. Well, nasayod kita nga si Adan misupak, wala misunod sa iyang kaugalingong kabubuton mga kaigsuunan, gipili niya ang sala ug niadtong nakasala si Adan ang kinatibuk-an niya nga pagkatawo na usab mga kaigsuunan. Wala na siya'y abilidad karon nga mubalik sa iyang orihinal nga kahimtang. Nahimong mortal si Adan. Nagantos na siya sa mga balatian, mga sakit, mga kahuyangon sa iyang panglawas and ultimately kamatayon. Ug niadtong nakasala si Adan, kitang tanan nakasala diha kaniya ug kauban kaniya. Ang buhat ni Adan sa pagpakasala giisip sa Ginoo nga sala sa tanang mga katawhan or pagpakasala sa tanang mga katawhan ug usa sa pagpamatuod sa realidad sa kining gitawag og original sin mao ang kamatayon. Ang tanang mga tawo mga matay, gihimo kining tataw ni Apostle Paul sa Romans chapter 5 verse 12 sa atong teksto. Busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Ang kamatuoran nagpabilin mga kaigsunan nga ang kamatayon anaa na tali kang Adan hangtod ngadto kang Moses. Ug kini nagpakita lamang gayud kanato nga gumikan sa sala ni Adan kitang tanan mga matay. Nakita nato kini sa dako kayong lunop sa panahon ni Noe, sa pagsunog sa Ginoo sa mga syudad sa Sodoma ug sa Gomora nga daghan kaayong mga nangamatay gumikan sa sala sa mga katawhan. Ang kining gitawag og existence sa kamatayon dinhi sa kalibutan mao ang pagpamatuod nga kitang tanan sad-an. Universal death shows universal guilt.
Ang kamatuuran mga kaigsuonan nagpabilin nga bisan ang mga puya nga mga bata, mga matay, pamatuod lamang kini nga kitang tanan nag-anto sa kining gitawag og universal guilt. Nangamatay ang mga puya nga bata, gumikan kay sila gihapon ilalom sa pagkasad-an ni Adan gumikan sa iyang sala. So ang focus atong pamalandong niining taknaa mga kaigsuonan, atong pamalandungan kung unsa gayud ang kamatayon sumala sa gitudlo sa Biblia. Mao kini topic nga gilikay-likayan nga hisgutan sa daghang mga katawhan sa atong katilingban. Apan ang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 27, ang giingon dinhi, ug sanglit gitakda alang sa mga tawo ang mamatay sa makausara, ug pagkahuman niini mao ang paghukom. So hinaot nga tabangan kita sa balang espiritu sa atong pagpamalandong sa iyang pulong niining takna. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa man ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa kamatayon. Ang kamatayon mga kaigsuonan tunglo kini, silot kini, pagpamatuod kini sa atong guilt or pagkasad-an. Kung walay sala, wala untay kamatayon. Niadtong nakasala si Adan, nahimo siyang mortal. Ug aduna gayoy sense mga kaigsuonan nga ang kamatayon dili man unta kini natural sa tanang mga katawhan. Sa laktod nga pagkaistorya, wala man ta gibuhat sa Ginoo aron mamatay. Gibuhat sa Ginoo si Adan nga adunay kinabuhi, abundansya nga kinabuhi, mahimayaon nga kinabuhi diha sa presensya sa Dios. Paniadtong si Adan nahulog sa kasalanan or nakasala, ang tanang mga katawhan nahimong mortal mga kaigsuonan. Ang lawas nato nahimong subject sa tanang mga balatian niining kalibutana. It's all around us. Aduna gani mga bag-ong mga sakit nga nadiskubrihan karon pa lang. Nganong magsuot man og gloves og face mask ang mga tawo, gumikan kay daghang mga kagaw nga galupad-lupad sa atong palibot. Bisan pa sa mga nail cutters, mga kutsara sa mga restaurant, hadlok na kayong gamiton. Unya ang mga karaan nga mga balatian, nagpadayon gihapon, nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa daghang mga katawhan ni ining kalibutana. Cancer, sakit sa kasing-kasing, high blood, stroke, Alzheimer's disease. Kitang tanan mga kaigsuonan, mga tiguwang, mahimo kitang tiguwang, ug wala gayoy makapugong niini. Ang kamatayon sigurado gayong mahitabo sa matag usa. Gumikan kay mao kini ang consequence sa sala, mao kini ang tunglo sa Ginoo sa tawo human siya nakasala. Genesis chapter 3 verse 19 ang giingon dinhi, pinaagi sa singot sa imong dagway mukaon ka og pan hangtod nga mobalik ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw. Tungod kay ikaw abog ug ngadto sa abog mobalik ikaw. Job chapter 7 verse 1 ang giingon dinhi, wala bay lisod nga pagpangalagad ang tawo sa ibabaw sa yuta, ug dili ba ang iyang mga adlaw sama sa mga adlaw sa usa ka tawo nga suhulanan? Grabe kamubo ra gayud kaayo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan. Joshua chapter 23 verse 14 ang giingon dinhi, ug tanawa niining adlaw mupadulong ako sa dalan sa tibuok yuta, ug ang gihisgutan ni Joshua niini ang kamatayon. Ang kamatayon gitawag nga dalan sa tibuok yuta, nga gilaktan kini sa tanang mga katawhan kitang tanan nagpadulong sa kamatayon. Psalm chapter 89 verse 48 ang giingon dinhi, kinsang tawhana ang mabuhi ug dili makakita og kamatayon? Maluwas ba niya ang iyang kalagikan sa gahom sa Sheol or lubnganan? Ang tubag mga kaigsuonan, wala ug dili gayod. Ang kamatayon nag-atang kanato sama sa dili makita nga mananap, nga andam nga musakmal kanato ngadto sa kamatayon. Wala gayoy lugar mga kaigsuonan nga kita makatago gikan sa kamatayon. Ang kamatayon makakita gayod kanato ugma damlag. Sama sa usa ka wild nga mananap, ang kamatayon maantigo gayod nga manimhot aron iya kitang makit-an, aron iya kitang tukbon. Ug basin gani karon samtang naminaw ka niining pamalandong sa pulong, nag-atang na diay kanimo ang kamatayon. Ang giingon sa 1 Samuel chapter 20 verse 3, si Haring David ang nagsulti niini, apan sa pagkatinuod samtang buhi ang Ginoo ug buhi ikaw,
usa ka lakang lamang ang anaa, tali nako ug sa kamatayon. Tinuod kana mga kaigsuonan. Proverbs chapter 27 verse 1 ang giingon dinhi, ayaw ipanghinambog ang ugma tungod kay wala ka masayod kung unsa ang dangatan sa usa ka adlaw. Ang sala mga kaigsuonan mao'y nagpahimo sa kamatayon nga mortal nato nga kaaway. Ang sala gi-describe kini sa Bible as a terrible thing, maot kaayo nga butang sama sa kalala sa halas or bitin mga kaigsuonan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 56, ang lala sa kamatayon mao ang sala ug ang kusog sa sala mao ang balaod. Ang kamatayon mo'y naghatag og tumang kahadlok sa atong mga kasing-kasing. Gumikan kay alang sa mga katawhan nga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kamatayon mao'y magpabulag kanato gikan sa atong tinuod nga mga gihigugma. Unsa man ang atong tinuod nga mga gihigugma, ang mga butang nga makatagbaw sa unod. Nahadlok ang mga tawo nga mobiya sa tinuod nila nga mga gihigugma, mga kabtangan. Ang mga tawo nahadlok nga pinaagi sa kamatayon matapos ang ilang mga plano ug pangandoy sa kinabuhi. Ang kamatayon mao'y mupugos sa tanang mga katawhan nga atubangon ang balaod sa Dios nga ilang gitamay ug ilang gidid-an. Ang kamatayon mao'y magpugos sa mga katawhan nga atubangon ang balaan nga hustisya sa Dios. Ang kamatayon mao'y magbutang sa mga katawhan nga atubangon ang silot sa sala didto sa impyerno mga kaigsunan. So unsa man ang atong buhaton sa atong kultura, gilimod sa mga katawhan ang kamatayon. Dili kini buot nga pagahisgutan sa bagang mga katawhan. Daghan kayong mga tawo nga nangandoy nga magpabiling bata or magpabiling batanon. Anaa kita sa usa ka katilingban nga nagkatiguang, and yet tanawa ang mga advertising, mga advertisement sa TV ug sa radyo. Kinsa ang ilang gipanggamit aron ibaligya ang ilang mga produkto, mga batanon nga mga lalaki ug mga babayi. Ang mga plastic surgeons na himong high in demand sa mga katawhan nga gustong manlimbong sa epekto sa katigwangon sa ilang lawas. They want to appear young people or batanon. Bisan pa ang mga tawo nga nag-edad og 70 ug 80, nagpatukod gihapon og bag-ong mga balay. Buta sila gikan sa kamatuoran nga hapit na gayud sila mga matay. Ang mga katawhan nagpakaaron ingnon nga murag walay kamatayon sa kalibutan. Mutambong sila og vigil sa patay or mutambong sila og lubong. Daghan kaayong mga muapil sa prosesyon padulong sa sementeryo mga kaigsuonan. Pero wala gayud nila ma-imagine nga one of these days sila na pud ang isulod diha sa lungon. Muattend sila og mga funeral sa ilang mga amigo ug family members, pero wag yun nila pamalandungi nga one of these days mahitabo kini kanila usab. Kining paglimod sa kamatuuran mahitungod sa kamatayon mao'y hinungdan nganong ang mga tawo ilang gibalibaran ang mensahe sa ebanghelyo. Nganong wala gayud sila nagseryoso sa pulong sa Ginoo, sa ebanghelyo ni Kristo. Gumikan kay ang ilang pagtan-aw sa kamatayon layo pa kaayo nga mahitabo sa ilang kinabuhi or dili gayud mahitabo. Kakawangan kini nga panghuna-huna mga kaigsuonan. Ang mga katawhan nabuhi niining kalibutana, mga matay, and then itambog ra didto sa impyerno. Everything is lost. Mawala ang tanan. Proverbs chapter 11 verse 7 ang giingon dinhi, kung ang dautan nga tawo mamatay, ang iyang gidahom mahanaw, ug ang paglaom sa dautang mga tawo mahanaw. So tanan niyang mga plano, tanan niyang mga pagpangandam alang sa kaugmaon, dili na gayud matuman. Kinahanglan nga talikdan niya kining tanan ug wa na siya masayod kung padayunon ba kini sa mga miyembro sa pamilya nga iyang gibiyaan. Luke chapter 12 verse 19 hangtod sa 20 mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, ug isulti ko sa akong kalag ko, daghan ka na og gipanag-iya nga natigom alang sa daghang mga katuigan, pahulay, kaon, inom ug pagmalipayon. Apan giingon kaniya sa Dios, buang niining gabhiuna
Kuhaon ang imong kalag ug kang kinsa kaha mapadulong ang mga butang nga giandam nimo. Higala kung wa ka makaila sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga imo gayong pamalandungan ang imong kalag ug ang eternidad. Ayaw paglangan-langan higala, kinahanglan nga atubangon nimo dayon kini. Gumikan kay ang kamatayon nagsingabot, abtik kini kaayo sa nga tanan. Dili gayud kita makasigurado kung kanus-a kita mamatay, basin ug ugma, basin ug unyang hapon or unya sa tungang gabii. Ang kamatayon dili gayud nato kini matag-an. Moabot kini kanato sa takna nga wala nato damha, basin ug karon, mga kaigsuunan. Ug unsay mahitabo dayon inigbiya nimo niining kalibutana. Ang mahitabo dayon kinahanglan nga imong atubangon ang imong sala sa paghukom atubangan sa Ginoo. Mubarog ikaw atubangan sa Ginoo aron pagahukman. Hebrews chapter 9 verse 27 ang giingon dinhi, ug sanglit gitakda alang sa mga tawo ang mamatay sa makausara ug pagkahuman niini mao ang paghukom. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 ang giingon dinhi, tungod kay kitang tanan kinahanglang mubarog atubangan sa paghukom nga lingkuranan ni Kristo, aron ang matag-usa mudawat sa mga butang nga nahimo diha sa iyang lawas, sumala sa iyang nabuhat maayo man o dautan. Now, ang ikaduhang pangutana, what about the death of the believer? Ang kamatayon sa mga magtutuo. Nganong mga matay man gihapon ang tinuod nga mga Kristohanon, nga gitangtang naman unta ni Kristo ang tunglo sa kamatayon. But why do Christians die? Ang tubag mga kaigsunan, ang sala wala pagayod totally napapasgikan kanato niining kinabuhia. Yes, gitubos na kita gikan sa eternal nga silot sa sala o gikan sa gahom sa sala. Apan aduna paghihapoy nagpabiling sala sa atong unod mga kaigsunan. Mahiling kawas ra kita sa epekto sa sala sa atong kinabuhi niining kalibutana, inig atubang na nato sa Ginoo. Samtang ania pa kita niining kalibutana, magantos gihapon kita sa kamatuuran nga aduna gihapoy nagpabilin nga sala o gumikan kay aduna pay sala, mga matay gihapon kita sama sa mahitabo sa tanang mga katawhan. Magkasakit ra gihapon kita nga mga magtutuo ni Kristo, magantos kita and then mga matay kita. Ang sala mga kaigsunan nagpadayon kini sa paghatag og tunok bisan pa sa mga Kristohanon ug ato kining masinatian sa atong mortal nga lawas. Yes, ang justification nagprovide kanato, naghatag kanato og positional holiness. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato, pero ang atong kinabuhi mga kaigsuunan apektado gihapon sa sala. Ug mo kini hinungdan nga ang atong mga personal nga mga sala kinahanglan nga ato gayud kining idil atubangan sa Ginoo. Kinahanglan nga ato kining hinulsulan sa makanunayon nga pamaagi. Ang mga Christians kinahanglan nga bitbiton gihapon nila kining lawas nga adunay pagkadunot ug adunay kamatayon sa tibuok natong kinabuhi. Ang Dios mao ang naghingpit kanato diha sa pagkabalaan anam-anam hangtod nga inig atubang nato sa Ginoo, we will be free from sin at last. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 23, ug dili lamang ang tanang kabuhatan kundi apil usab kita nga adunay mga unang bunga sa espiritu, nga kita man usab nagaagulo sa atong mga kaugalingon diha sa tumang pagpaabot sa pagsagop ang pagtubos sa atong lawas. Now one of these days pagahimayaon kita o kita mahimong hingpit nga gawas nun gikan sa sala. Apan ang kamatayon gi-require kanato adisir kini mahitabo. Gitudluan kita sa Ginoo sa matag adlaw mahitungod sa pagkadautan ug pagkamaot kayo sa sala. Aron si Kristo kanunay natong matan-aw, ingon nga ambungan nga manluluwas ug bililhon nga manluluwas. Romans chapter 7 verse 24 and 25. Ang giingon dinhi, o makaluluoy nga tawo gayud ako, kinsang makaluwas kanako gikan sa lawas ni ining kamatayon. Nagpasalamat ako sa Ginoo pinaagi kang Hesukristo nga akong Dios. Kung masinati nato ang atong kahuyangon,
ato usab nga mabati ang pagkadako gayod sa Dios. Psalm chapter 39 verse 4 hangtod sa verse 5 ang giingon dinhi, Ginoo, ipahibalo kanako ang akong katapusan ug kung unsa ang sukod sa akong mga adlaw. Ipahibalo kanako kung unsa kapaspas nga milabay ang akong kinabuhi. Ania, ang akong mga adlaw gihimo mong pipila ka mga dangaw ug sa imong pananaw sama ra sa wala ang akong kinabuhi. Tinuod nga ang matag tawo nagbarug nga sama sa usa lamang kagininhawa. Now, mga kaigsuunan, bisan pa og wala pa kita totally naluwas gikan sa epekto sa sala ug sa kamatayon, alang sa tinuod nga mga Kristohanon, ang kamatayon dili na nato kaaway. Ang kamatayon kaaway lamang alang sa mga dili magtutuo. Gumikan kay magpahimulag kini kanila gikan sa ilang tinuod nga gihigugma niining kalibutana. Ang mga kahilayan, ang mga bahandi, mga kabtangan ug human sa kamatayon, nasayod sila sa ilang konsensya nga aduna gayoy paghukom ug aduna gayoy silot didto sa impyerno. Apan sa tinuod nga magtutuo, ang kamatayon pultahan lamang nga atong sudlan aron kita makasulod sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kamatayon mao ang dalan aron atong talikdan ang mga pag-antos niining kalibutana ngadto sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. So alang sa tinuod nga magtutuo, ang kamatayon wala nato kini gidid-an. Ang kamatayon gi-welcome nato kini ingon nga pathway ngadto sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini testimonyo ni Pablo sa Philippians chapter 1 verse 21 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, tungod kay alang kanako ang mabuhi alang lamang kang Kristo ug ang mamatay usa ka dakong ginansya. Apan kung mabuhi ako diha sa unod, mahimo kining mabungahon nga pagpangabudlay alang kanako. Apan wala ako masayod kung unsa ang akong pilion, tungod kay napiit ako sa tunga niining duha. Ang akong gipangandoy mao nga mobiya ug makauban si Kristo, kay labaw man kini nga maayo, apan bisan pa ang pagpabilin diha sa unod mas labaw nga gikinahanglan tungod og alang kaninyo. So diha kang Kristo ang tunglo sa kamatayon nawagtang na. Ang kamatayon nawad-an na og lala. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 55. O kamatayon, hain man ang imong lala, o lubnganan, hain man ang imong kadaugan. Nasayod kita nga gihigugma kita atubangan sa Ginoo. Psalm chapter 116 verse 15. Bililhon sa pananaw sa Dios ang kamatayon sa iyang mga balaan. So, wala na kita nahadlok sa paghukom sa Ginoo. Romans chapter 6 verse 23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Ginoo mao ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. 1 Corinthians 15:57 ang giingon dinhi, apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So alang sa tinuod nga mga magtutuo mga kaigsuunan, ang kamatayon panalangin diay. Gilarawan ni Pablo ang kamatayon ingon nga dako kaayong ginansya. Philippians 1:21 hangtod sa 23. Tungod kay alang kanako ang mabuhi alang lamang kang Kristo ug ang mamatay usa ka dakong ginansya. Apan kung mabuhi ako diha sa unod, mahimo kining mabungahon nga pagpangabudlay alang kanako. Apan wala ako masayod kung unsa ang akong pilion, tungod kay napiit ako sa tunga niining duha. Ang akong gipangandoy mao nga mobiya ug makauban si Kristo, kay labaw man kini nga maayo. So, wala na nato gikahadlukan ang kamatayon. Buot ka ba nga mabuhi hangtod sa kahangturan ni ining kamulong nga kalibutan nga puno kayo sa mga pag-antos? No. Ang kalibutan puno kayo sa sala, puno sa pagdumot, puno sa mga pag-antos. Job chapter 14 verse 1 ang giingon dinhi, ang tawo nga gipanganak sa usa ka babayi adunay diutay lamang nga mga adlaw ug puno pa sa suliran. Ang kamatayon mga kaigsuonan mao kini katapusan sa tanan natong mga pag-antos ni ining kalibutana kung ikaw tinuod nga magtutuo. Revelations chapter 14 verse 13 ang giingon dinhi, ug nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini,
Bulahan ang mga patay nga mga matay diha sa Ginoo sukad karon. Oo, giingon sa Espiritu, mupahulay sila gikan sa ilang mga buhat, tungod kay ang ilang mga buhat nagasunod kanila. Nawalang sa tinuod nga magtotoo ang kamatayon, mao kini ang dalan ngadto sa kalipay, ngadto sa kinabuhing dayon, ngadto sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang hingpit nga panalangin wala kini gidisenyo sa Ginoo nga masinatian nato niining kalibutana. Sama ra nga ang Israel kinahanglan gayud nga mutabok sa dagat nga pula gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga gisaad. So kita kinahanglan nga mutabok sa kamatayon gikan niining kinabuhi hangtod sa kinabuhing walay katapusan sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan nga tabukon nato ang kamatayon aron kita makasulod sa kinabuhing dayon. So ikatulo nga punto, unsa man ang atong attitude mahitungod sa kamatayon mga kaigsuunan. Kung ania lamang kita niining kalibutana sa hamubo lamang gayud nga panahon, kinahanglan nga ang atong mga mata itutok nato sa mga butang nga umaabot. Colossians chapter 3 verse 2 hangtod sa verse 4 ang giingon dinhi, itutok ninyo ang inyong panghuna-huna sa mga butang nga anaa sa taas, dili sa mga butang nga anaa sa ibabaw sa yuta, tungod kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi nakatago nga kauban ni Kristo diha sa Dios. Kung si Kristo nga inyong kinabuhi napadayag na, mapadayag usab kamo kauban niya diha sa kahimayaan. So kung kining kalibutan na dili kini mao ang atong premyo organte, nganong nangita man kita og kalipay niining kalibutana. Kung kining kalibutana dili kini ang atong Pinoy-anan, nganong mahadlok man kita nga mubiya niining kalibutana. Kung si Kristo mao ang atong pamanhunon, nganong mahadlok man kita nga muadto ngadto kaniya. Kinahanglan nga ato gayong pamalandungan ang kahamubo ra gayod sa kinabuhi niining kalibutana. Ang giingon ni Santiago, ang kinabuhi nato singaw lamang, James 4:14. Apan wala kamo masayod kung unsa ang mahitabo ugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Tinuod nga kamo usa ka singaw nga sa mubo nga panahon mulutaw, dayon pagkahuman mahanaw. So kung atong pamalandungan ang pagkamubo ra gayod sa atong kinabuhi, dili ba atong i-adapt ang attitude ni Peter sa 2 Peter chapter 1 verse 12 to 14? Busa kanunay nakong gitinguha nga ipahinumdom kaninyo kining mga butanga. Bisan pag nasayra na ninyo o ginapalig-on kamo sa kamatuoran nga miabot diha kaninyo, gituuhan ko nga insakto nga samtang ako ania niining maong tulda, pukawon ko kamo sa usa ka pagpahinumdom. Sanglit ako mang nasayran nga hapit na ang pagbiya sa akong tulda, nga sama sa gipakita kanako sa atong Ginoo nga si Hesukristo. So kung ania kita niining kalibutana sa mubo ra kaayo nga panahon, kinahanglan nga mga lagad kita sa atong Ginoo. Kinahanglan nga magkinabuhi kita nga gikahimutan sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 15 verse 55 hangtod sa 58. Ang giingon dinhi, o kamatayon hain man ang imong kadaugan, o kamatayon hain man ang imong lala. Ang lala sa kamatayon mao ang kasalanan ug ang gahom sa sala mao ang balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon kung hinigugma, pagmalig-on kamo dili matarog nga kanunay nga abundansya sa buhat sa Ginoo. Sanglit na sayra ninyo nga dili kawang ang inyong buhat diha sa Ginoo. So kinahanglan gayod nga magmalig-on kita mga kaigsuunan. Kinahanglan gayod nga aktibo kita sa pagpangalagad sa Ginoo. And finally, kinahanglan nga magmaya kita sa himaya nga atong masinatian nga giandam sa Ginoong Hesukristo alang kanato. Makita nato siya nawong sa nawong. 1 John chapter 3 verse 2 ang giingon dinhi, mga hinigugma, karon mga anak kita sa Dios ug wala pa napadayag kung maunsa kita. Nasayra nato nga kung mapadayag na siya, mahimo kitang susama kaniya tungod kay ato siyang makita isip siya. 2 Corinthians chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi,
Busa nagsalig kami og nalipay nga mahalayo sa lawas ug maanaa sa puloy-anan nga kauban sa Ginoo. Magkatigom ra kitang tanan kauban sa tanang mga magtutuo sa tibuok kalibutan one of these days. Mahimo kitang totally nga gawasnon gikan sa sala ug pagasimbahon ug pagadaygo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Higala kung ikaw wala pa diha kang Kristo, wala kay paglaom nga ingon niini. Kinahanglan nga hinulsulan nimo ang imong sala, ang kuno nimo nga ikaw makasasala, ug kinahanglan nga ibutang nimo ang imong pagsalig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Hinulsuli ang imong sala ug salig kang Kristo lamang ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.